Tem, lakbay, katoliko, mga igsoon, maing adlaw, usa kadako kaayong rason, ngano kitang mga katoliko, mudaig man ni Santa Maria, mutahod man ni Santa Maria. Kinitungod kay ang Dios mismo, pinaagi ni Anghel Gabriel, ni tahod man kang Mama Mary. Miingon siya sa San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 28, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Maunang kitang mga katoliko, mutahod gyud ta sa inahan ni Kristo. Maunang dako kayo ta og respeto sa inahan mismo ni Kristo. Kay si Kristo, nagmahal man sa iyang inahan, kita usab isip mga sinagop, diha sa pagtuo, si Santa Maria, nahimo natong inahan, pinaagi sa pagtuo nato ni Kristo. Una mga igsoon, di gid ta maulaw mo daig ni Santa Maria, ngay ngano man naatay inahan. Ang uban nga mga sikta nga nagsaway niini, timaan lamang nga sila walay inahan. God bless.